Usa ka barangay kapitan sa President Quirino sa Sultan Kudarat ang gipusil patay sa riding in tandem suspects. Ang biktima, aktibo matud pa sa pagsuporta sa kapulisan batok kriminalidad sa ilang barangay. Ani ang detalye? Naglingkod lang sa atubangan sa tindahan ang barangay kapitan sa barangay Banawag sa President Quirino, Sultan Kudarat nga si Bernadette Barua. Dihang giposil sa makadaghang higayon sa riding in tandem suspects sa Purok 3 sa barangay Banawag pasado alas 11 Lunes sa Udto. Gilayong misibat ang mga sospek human sa krimen. Nadala pa sa ospital ang biktima apan nakabsan gihapon sa kinabuhi. Sa investigasyon sa kapulisan, bag-uhay lang na human sa meeting ang biktima kauban ang pipilaniya ka barangay Kagawad dihang nahitabo ang pagpamusil. Conduct sila ng meeting together with the mga kagawad niya, also sa mga personnel doon. Tapos lumabas sila papuntang harapan ng tindahan at pintuan. Tapos biglang dumating yung mga suspects po natin. 15 ka basiyo sa bala sa wala pa matinong pusil nga gigamit ang na-recover sa crime scene. Dugang sa kapulisan, aktibo ang kapitan sa pagsuporta sa programa sa kapulisan, ilabi na sa pag-maintain sa peace and order sa ilang lugar. Siya ang katuwang ng PNP sa peace and order dyan, sa nagtulong sa mga petty crimes pati mga criminal din sa commenting peace and order nga dyan. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa krimen aron matumbok ang mga sospek. Hinuon doon na sila persons of interest sa panghitabo. Ginasulayan pa nga makuhaan og pahayag ang pamilya sa biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.